Hi mga ka-LC, so karon ang atong himuon kay simple nga low carbs egg and bacon salad. Okay, so ang una natong himuon kay ang low carbs nga mayonnaise. So isa ra ka itlog ang akong gamiton, and then olive oil. So olive oil kay sa kadugay na nako sige experiment of homemade nga low carb mayonnaise, tsada jud ang texture kung olive oil atong gamiton. So half cup lang akong ibutang. Okay, then iyabon ako diretso. Naay uban nga ang whole 1 cup is inahinay nilang butang. So let's make this simple. So butang na nako daan ang half cup. Dayon, butangan dayon na tog asin. Dayon. Ako medyo ganahan ko anang murag pareha bitaw sa QP mayo nga medyo tamis gamay. So butangan nako siya isa ka stick nga equal gold. So isa lang ka stick. So naara ninyo, pwede ninyo tilawan kung gusto ninyo paratan or tamisan. So ang akong gamit dayon kaning handheld nga food processor or food mixer. Okay. Ganahan ko ani niya kay kanang handi ra kay siya, nakasulay po ko atong katbitong mixer jud nga pa pang cake, or nakasulay po ko og kanang blender, so mas maayo jud nga kaning handheld atong gamiton. So next is sagula natong isa ka kutsara nga apple cider vinegar. Pwede pod og kanang American lemon nga juice, American lemon, dayon pwede pod limonsito. So imo lang din ang i-mix, then tilaw-tilawan nimo kung gusto ba nimo dugangan og asin or sugar, paminta or garlic powder. So sunod, kung muputi na ang atong mixture, it means ka na-incorporate na ang imong timpla. Dayon ayha na day nako ibutang ang ikaduha nga half cup sa olive oil, kay mauna ni siya ang oil nga mo palapot sa atong mayonnaise. So 1 cup na tanan ang akong nasagol. Okay, so imo lang na siyang tiyagaan og mix ana until makuha na nimo ang texture. Okay, so along the way kung di pa nimo makuha ang texture, pwede nimo in between, pwede nimo tilaw-tilawan. Okay, so okay na ba nimo ang timpla? May uban nga ganahan sila aslom jud kaayo or medyo parat, butangan baka nimo og paminta, so naara nimo. Ang uban ganahan sila nga butangan nila celery or kanang mga onion or sibuyas dahon, so naara sa inyo. So kung satisfied na ka sa iyang lapot, so pwede na din nimo gamiton. Okay, so maura niya ako lettuce. So pasalamat no sa atong mga silingan na ana jud tay kana bitaw mamaligya nag mga baratuhon, 50 ra ang kilo, ang sa romaine 100 lang ang kilo. So ato nang tunga-tungaon og pila ka adlaw, pila na siya. Then ibutang day nato ang hard boil nga itlog. So naara ninyo gusto mo katong medyo runny bitaw kanang half cook na itlog, naara ibutang day nato ang atong bacon bits. So naprito na ni siya daan no. And then ang ato dayong mayonnaise. Okay. So ana ra ka simple, pwede niyo dugangan og limonsito baka ha or pepper. So naara ninyo ana lang siya ka simple no. Low carb. And then complete meal na kay siya sa isa ka adlaw. And then ang kadaghan nun, pwede niyo dugangan og egg, mayonnaise, taman sa mabusog mo. No, kay guilt free man ta, kay low carb man. So let's eat. Okay, thank you for watching mga ka-LC. Please follow me on Instagram, MommyLC_official. Ug ang atong YouTube channel, Mommy LC. Please like and subscribe. Enjoy your meal but stay low carb.